A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagrami, mga babayami, giipman suy mananin na programa tanunga iningaranan sa pagimbulong kasi Quran, giisuy ka sa pulo agupat halaka si isaging gaya mananin na programa tanong, agi tanu di ikan diskasa kuwaya mananin nakipapantagan tanu saging kaya mga kadno Allah ta'ala di pengailay dataro pa mo mga syaitan agu sa mga jin. Ay niya mana niya nakaptadan tanong sa isa makampataw sayan, nagyang kaiyat tindig pangingim benar, o yung mana niya na mga loks tanong, agi ilan di tirong kung mga watairan, igira agagawi, agi isilan di mana niya na sula, gita-gita, tetapo ka, agi ilan di tirong kung mga watairan, di kanu di tetapo ka, agu ay mana niyan na pepagnaaway, kapag na ang kanwa syaitan, uri na itapok kanwa syaitan, danuang kanwa yung mana niya na syaitan. Eno pagariami babayami makapaparataya kasi isaging iya pangingin benar o mga loks tanong. Ikadua, egira primunden asul jo yung maanan niya na waktu magrib. Nakatalwan din o mga loks tanong so yung maanan niya na mga watairan. O pamamanik ka no, kaya maanan niya na plalakaw man so yung maanan niya na marikailab. Para katukawan tanong ikatantuan, agyang kaya tindag pangingim benar o ayamanan na mga loks tanong na imasadangkad na rin mamamakinagmbantay agyang kaya maanan yan na makampatay maanan yan na video tanong bala-balasan rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Bushraki ya hafizat al-Quran hina tanalay min ghamdir ridwan. Mga luksami, mga pagariami, mga babayami. Si kumasaw Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Amirul Mu'minin. Na miyang gulawla sa giyang kutamasan niya na sa katawa ba iya Ruminiport. Kaya maanan niya na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Tigyan na iya Amirul Mu'minin. So at tigyan man isu darudo pa akong na luminiw kaya maanan niya na waktu Aisha. Dadad makambuod sa walay. Dad na tigyan man makambalingan. Sa taman si saging ayamanan yan na miya kapipirad na ayamanan yan na ragun. Dadin makoma. Na miya mamasaso Amirul Mu'minin na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Na minipay ni sa iyan to sa ikong mga ginawain na gusto mga siringan naging kayamanan yan nandarudo pa. Na miya tantuiran ko Amirul Mu'minin benar-benar naging ko tayamanan yan nakabasaw naging ko tayamanan yan nabai. Na ayabu piyamang ni o Amirul Mu'minin si sagyong kutabain na tigin na ganapang kaden apat ragun. Aipnayong ka kaya manan yan na darudupa ka. Nasukyat taruto pagyong kutapat ragun. Na miya kataling umap mampuruman suya manan yan na ba isi sagisi ko Amirul Mu'minin na Umar ibn Khattab. Kagidad makaw maagyong kutaya manan yan na dato. Natigin na ya Amirul Mu'minin. Imanto na miya tarutop suya manan yan na patragun. Sa manutwari na gim ko tabain na makakikinanglan sa emaanan yan nakapakakuha niyan sa balayan ko tapar marg naging mabuwag yung gaya daabang kami pagudasa. Nasokyan ko no Amirul Mu'minin na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na mampan ka makabagay sa idin ayamaanan yan na mapakipangarumad na gim ko tayamaanan yan na bay. Miya pa kayo din suka pangarumaaw. Na ayaw masakit sa narin mga sa mga pagriami na damatiya kaya kawing nga si saging ko tayamaanan yan na bay na miya kaw maagyong ko tadarudupa yan. Na piya ka mamsaka terus sa yung kutawalay niyan na yun pa katarus kakagiad na yamanan yan na makaalangon. Na miya ka diri ko yamanan yan na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Malos sila na yamanan yan na miya diskas. Kaya rangitan sa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Tigin na yagibu ahadukum az-zamanu at-tawil. La ya'lamu ahluhu hayatuh. Faqala lahu inna li 'udhran ya Amiral Mu'minin. O pamati ko Amirul Mu'minin, nabad na bukada suisar kano ko pipilaragon, na di din nakatawan no pamilya niyan, wantuno niya maanan yan na mambabata diyan, uyag-uyag anta ka maatay, oriyan yan na pagkataling umasa, patero niya natigin anda sa pamilya ko. Natigagim ko to sa katawa mamaa, benar ka din Amirul Mu'minin, ugay naad natigin manaya order, amiyang gulawla. Tigo Amirul Mu'minin, anto niya order, amiyamanan namiyang gulawla. Natigyan na luminiwa ko at tigyan man na iya waktu Aisha kapsambay ako sa amanan yan na masjid.
Na bakod na tigin man yamanan yan na miyadakap o mga jin. Miyabiyaga ko tigin man yung mga jin ang mga Muslim. Akapapantagan nag-itidawa sa mga mu'min, mga Muslim a jin aguso yamanan yan na mga kafir a jin. Na siya ko mapapadalam si ko yamanan yan na mga Muslim ang mga jin. At tigin manay. Na gyuto din ni masusuam yatigan man isa yung kutuwa ay manan yan na miyati nolog. Na may nang katigan man ay mga jin, ami bibida ako kiran. Na miyati rurak na tigin man ay manan yan na mga jin, na tigiran na naraka rajulan musliman wala yahillu lana sabiyuk. Mele amir ka, ami bibida kami, manusia ka, ubid na Muslim ka, na dar kami mapatuto bamis kaya maanan yan na bibiyagaw din na maan na bamis ka dadak pa. Na pamimili ka, wani tumun ka. Si ikar kami din, anta kambaling ka si kuya maanan yan na pamilyan ka. Na ayat tigin man na iyamya pili akan amirul mu'minin na simpre baling ako kuya maan na pamilya ko. Tigwa amirul mu'minin, pa makob na ranan, nantunan nun yung maanan yan na panganang kaniyo. So, katago kakiran. Ano man ikap kawiyag ka? Natigin na aya pagkanami na alful. Ha? Wa ta'amun alladhi lam yudhkar fihi ismullah. Aya tigin man aya panganang kanami, naging ko tayo maanan yan na logasing. Nagusong mga panganang kan na dawn din ng mabat ya so ingaran wallah. Tigwa mirul mu'minin ang tunay panginginom niyo. Natigin na aya pagkainom amin na al-jidaf. Aya man ang unta al-jidaf, nagyutos sa mga panginginuman na kanauba pakaberg. Api ang tunon na klase yaman na panginginuman. Aknauba pakaberg. Nagyuto at tigin man yamanan yan na panginginom namin. So, amirul mu'minin na miya kandangan sa amirul mu'minin sa tigyan na amay ko baginan na pamimili ka. Andi magtungo ka. Si karumang ka, anta ka bang gabadan ko as suminibitang kay karumang ka. Na ayam ya pili o sa kataw mama na siya maanan yan na karuman yan. So mga luksami, mga pagriyami, mga babayami, sa manuto, nagyang ka iya pangingim benarbes o mga lukstano na pure na iya, ad na pendalungan na syaitan, ad no pamaa ipitepo ka syaitan, o di na ad na yung maanan na pre-burn at tigtan. Reniber, upama ko kanalakaw nagyang mo tayo maanan na reniber. At iguyamanan yan ng mga lukstan. Subhanallah. Na alin mambukuyamanan yan ng mga isa kong mga luksami, apiag istoryan kami niyan sa dataran na natutula, adun ko na mga tunganay, asumyong silang mambusa kalasan, naging kaya isakiran na dairan din maylay ko kaya pakatalang mayran sa eman na kalasan. Taman sa siuro dira na kalasan, pinggigilubayran, piyakatuman nila nun, na din makambuat agyong ko tayo maan na isakiran. Kauto. So sama na ito na mababnar agyong ko tatindag agyong ko ta mga luksan. Subhanallah. Ikadwa ay manan na pangingim benar o mga luksan no nagyang kaya igira primon. Igira sumbid ng suya manan yan nakagagawi. Waktu wa magrib na makaplalis din sa mga luksan. O mga wata pa mamanikan. Kaplalakaw pa man suya manan yan na mariga ilab. Ino makapaparatiya kasipon. Pagariyami, babayami. Sagyang kaya pangingim benar o mga luks ay manan yan na adna mariga ilabap lalakaw kung igira da tarota primon. Nakati iso yung manan yan na hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idha kana junhul layli aw amsaytum fakuffu sibyanakum fa inna shayatina tantashiru hina idhin fa idha dhahabat sa'atun minal layli fakhalluhum. Aw kama qala alaihi Rasul sallallahu alaihi wasallam, igira tigyan man ang yamanan yan na sembidin so kagawi. Igira primon. Igira na yamanan yan na magaan din so yamanan na waktu magrib. Fakuffu sibyanakum na talangganan niyo so yamanan yan na mga watayo. Gangganan niyo silan. Sa soldawalay, kagya mata-mata na tigin man sa mga syaitan na pagkabambarsiran si isagyang kuta oras. Giisiran di para-parak agyong kuta yaman ng mga syaitan. Sa tama na ng kuyamanan yan na kada agyong kutua kita taralo o malibut ng yamanan yan na si ko pagalitan o magrib abuso yamanan yan na Aisha. Yan. Si ko pala riwaya na may susumbatong naging kayamanan yan na katerwa aglikil abwab wadkurusmallah.
ay manan yan na pangalabiniupan sa mga pintuan na gusto mga ruwasan. Nauban ron belaga so kapagaluyan yung paingaran wallah. Kagi mata-mataan ng syaitan, fa inna syaitan la yaftahu baban mughlaqan. Mata-mataan ng syaitan na diniyan din ay manan yan nagkalakaan naging kutwa pintuan akal lakban amya bati o naging kutwa manan na bismillah. Yung kutwa kayang bismillahan. So ayam ito turuai na ape kalalakbi ko yung manan ng mga pintuan mga ruwasan nagupuon nung damabati agyong kutwa ingaran wallah agyong kutwa bismillah na pupakasol na depan agyong kutwa yung manan na syaitan. Di keren. Kau to. Gupa makailutin yung piya-piya sa mga ayamanan yan na mga pananaguin so mga lakabu, mga pananaguin yun na pumangilutang. Datarop tiguan no pamasayamanan yan na mga ig. Ha? Wadkur ismallah naguayamanan yan na batian nirong panagyong kota bismillah. Wa khammiru aniyatakum wadkur ismallah nagupano dunginiw pan so mga pananaguin sa panganang kanauban yun nariyamanan yan na pakalipati agyong kota bismillah. Ha? Watfi'u masabihakum na peperganiyo sa mga suluyo igira agagawi ya pagkaturukan. Masya Allah. Ilan yung managing yaman natin gumayaman ni ng mga lokstano ka makaayon si isagyan ka iya mga sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga suguan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eno bespitero mga lokstano plalakaw sumariga ilab kakagiya sa mga syaitan na pagkabumbar silang di silang di para-para. Kau to. So, ayay sa kasabutan mo sa gyang nayamaanin na hadith, hadharan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam min khurujil atfali waqtal maghribi aw qubailal gurubi bikalil. Piyaki pananggilaan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mubang mapupamakalius yamanan yan na mga wata igiraa waqtal maghrib. Uri na sin sa gyang kutwa kasulad. Aging kutwa yamanan yan na waqtwa maghrib. Nagu malalalayon dinuto taman ko yung maanan yan na paglitan o maghrib agusway siya. Kagina niya maanan yan na bitun sa shiddat to zulma. Ay maanan yan na mitataraluluwag yung tayo maanan yan na kalibutin yan. Wa iglaqil abwab na gusto yung maanan yan na kapilakabisi ko yung mga pintuan, mga ruwasan. Agusto ka importante yung pamaaging yung maanan yan na kang bismillah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yakatiruyan na tigyan. Satru ma bayna a'yunil jinni wa awratu bani Adam idha dakhala ahadumul khala ay yaqula bismillah. Ay mana o kama qala alaihi Rasul sallallahu alaihi wasallam kadadalungan so pangilaylayan o yamanan yan na mga jin, mga syaitan ko aurat umbawat anu Adam igira asuld so isakiran si ko yamanan yan na tuwilit agyong kutwagiin yan di amanan yan nakang bismillah. So sama na namin turari mga pagaryami na upama ko mabalwi tanu paparangayan tanu aging kaya kang bismillah si ikulango lang wan nakakrukabintang tanu na tarutupad na miyalinding tanu ko yamanan yan nakapakabinasa o yamanan mga syaitan o gusto mga jin si ikumbawa tanu Adam mga luksami mga pagaryami si tanubuk manat manayamanan na tamana na di tano ready pa magsira ang tano pupakakwa sa balas si kuya maanan yan ng mga pagaritano inito kaliso yung maanan yan na pupakakwa sa guna dataraging nga mga alwi tano si apiaki pamananggilaan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa si tano buwit tumana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن